Hello guys, this is Eric Hilot of Bigo City, Dapat Sumina na Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino hilot. Ayan po. Lugan ng bata. Mga viewers na po, wala pinagyod sa karon na nakakita ng video. God bless po. Ay, magod to sir. Ang saan pamote? Luya ang lawas ba? Luya ang lawas, unsa pa? Lain, Tulog na, bubuot ang dughan. say. Mutang dughan? Ah, Tapos lang ng mutang dughan. Hapon. Mura lang, mura na. Murang taas ang acid ba? Sa baga. Mutang dughan, napong lawas, unsa pa? Ana ba? Likod, okay ra, likod, hawak. Likod na ko, kuhan po. Mas murang connection lagi diri sa kuhan. Taas mo ng acid. Unsa ba yun sir? katulog. Hawak, okay raman. Dili lang. Tulog. Ay mong paminaw lang dun kapoy, Luya. luya, utang dughan mo ano. Unsa to gyud? Wala na, Hindi, maurang. natulog man ang alas. Ako na bahala sa ban. Matag alas Wala 11, siguro. natulog alauna, Ha? matag Wala, alas wala, ipakwan. 4. Ay nakabalo ka sa kuha. Di kay nakuha na ko sa Facebook pod ba? Basahan ako tapos Ini kagabi. Ya, giraon sa kagabi, eh. oh na Kita agi man. niya na ko. Oh. Nilak Ana man dili kita nakuha na alas ko 12. katong naiirik kilot lagi daw. Tapos Ako na ko try dai na ko ni gisib na ko. Dugay-dugay na to. ano gay na. Kunya akong gisiba na ko Kapoy pahilot kay ko bantay ko. ma. Sige, Gusto ko pahilot ba? Ay tutulogon kay. Kita na ka YouTube, mo pa. Kakita ko YouTube, Ano, Facebook. sa Facebook ra nimo. Oh, kani YouTube nako kani. Oh, pag man ato gilotan ibutan nato sa YouTube, bawas ka sa YouTube. So kay para masayod ang dili lang taga dire. Apil mo to mga lagyo. Kaya kasi napoy nangita na to ana. Sige. So ako na lang bahala sa mga kwan no. Asa ka na puyo? Taga Kidapawan jud ko pero trabaho lang ko diri ba. So imong address Kidapawan. Sige, pisig na kay shout out sa taga Kidapawan. Shout out mo mga silingan ako diya sa Pako. Oh, Pako. Na ako diri sa Eric Hilot diri sa Ligos. Ah, Pahilot ko diri. Trending mo siya. trending. Buyag. Salamat. Nakabot ko Kidapawan ya sa kutob lang sa Dixindi. Nagkakanta na kong anak sa una niya. Abot mo dito, layo. Uy! Oh, diya sa Layo yun. Dixindi may nagkakanta. Diya rapag kutob. Mana. Hilig mo na, hilig mo na kanta diya. Oh. Sige, so ayun guys, shout out sa taga Kidapawan City. No, nga Kidapawan City o labi na kang kakitaan nga taga Kidapawan. Shout out po kay Sir Arman, no? Sir Arman nga taga Dixindi. Sir Arman, hello sir. Aso napapakaroon na po dito sa yung balay. So shout out po sa inyo sir. God bless po. Shout out kay Sir Arman ug sa mga Lapinid family. Ay mga Lapinid diya sa Daghan. Oh, ito mga singer. Oh, Lapinid sister nga na. Kailan na mo na. Kung mo padung ka Kidapawan na sila tuo sa gamay. So hello sa inyo ha, mga Lapinid sister o Lapinid family diya sa Kidapawan City. Kasi sir diri ato tabangan nga mamayo Kasi na po ka. Okay. Kapoy din yung lawas, na marguot yung dughan niya. Say. Walay kondisyon si sir. So tabangan na ito mamaayo, no? Kutob sa tumay mo na, siyempre, nabanag sa pagkampo sa Ginoo sir, no? Siyempre, sa tanang mo doon dito, tabangan na ito mamaayo. Kutob sa tumay mo, maling kamo ito ka mamaayo, yung pinapamatis sa lawasan, kay pait kay natin ginapamatis, no? Laing yun. Isyon nga, Luya ba kamo laing? tangan mo, para malihay punta sa ospital. Kay pait punta sa ospital diya. Gani, No? dako Wala na lang. ako, no? Shout out po sa mga karon na po nagkakitaan ng video, kung may kong kag traditional Filipino hilot, please subscribe po. No? Click, comment lang, comment, like, and share po sa kong channel. O shout out po sa ko ang top 10 countries viewers, India, Indonesia, Philippines, number 1 sa Pilipinas. O sa lahat po ng mga OFW, o sa kong subscriber na 2,600 plus, o sa kong Facebook friend. Hello po sa inyo, God bless po sa akong mga Facebook friends nako. Kung ganahan mo friends sa akong Facebook, ako na ko Facebook, Eric Hilot, ang traditional. Shout out po sa lahat ng mga nagka-comment sa ko. So ayan, sa maghilat po guys, please po, subscribe po sa my channel. Hello po, shout out po sa Kidapawan City. Love you guys. Sige, tanggalan ko sa mana mo shot. Hindi na ko sapaw. Sapa mo, tanggalan lang. Sige. Handi mo, sando sa. Handi lang, patong mo po. Dari lang mo, cellphone sa. Okay, no. Kung saan ko nung ribbon? Ha? Ilan? 1,600? 500? Gamay mo ito isa, pulutosin.
Saka na kamay sa kutob lang bro. Hop, ito sila. Hop. Bye-bye, Sai. Okay na kana? Bye-bye, Sai. Oops. So yan guys, magsugo na kong hilot guys. Hello po, hello po sa mga taga Kidapawan City po. I love you guys. Shout out po sa mga taga DXMD. Hanggang tamang lutay ko sa bakit ko sa kuwan. Wala akong makalimutan. Hindi ko gusto kayo. Hindi mo kayo kagot. Naman daw si katong gawin daw sa sapa. Victor, ya. Doon ang tayo mo. Tira itong ulo dito. Doon yun. Sampaan di ka dito nga nilapas ko. Ganun lang yun. Pahilot ako. Tapos nagdabog ito ng ano. Ang bigay na ko bigay nito ko wala na ko ulit na ni. Ano na kung ako las dos ron. Tidak lang yung ulag ito. Wala una pa. Hindi ka pwede wala na ko. Paano ba? Kanting mo silot na. Hilot, yun din na. Hiloton ka dito. Ano ang gina na may mga kakulian dito. Nalang to ko yung motor, ganina lang dagon niya. Kung pwede nga pakurahon ko siguro. Maulaw ko to ba? Kaya ka sa dabog ito. Torias ang sakit na tahod. Gaya naman. One click ay kaisa ron. Naamo mo anak. Kaisa ron dire. Laosing. Hindi na laosing. Nalagay sa nawang sakit. Laosing. Tura na ko ba nang sunod? Tura na ko sunod bro. Huwag mo kayong malawas. Ito. Sige, pangalan? Jo, Tinoon. Raymond, Raymond. Lunis. Pangalan lang, Raymond. Really? Awak. Mana? Alam mo? Ito siguro na. Magaling mo? Ayaw na. Sige mo kasama na. Dito na. Dong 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 ding dong ding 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 dong ding ding. Sige na eh. Sisinta sulot mong no? Sisinta. Sisinta to. Ano tanawan ko? Kapikas ang sakit ba no? Hmm? Kapikas ang sakit.
ako. I don't wanna leave you anymore. Oh, darling, I'm continue. Oh, darling, I'm a pretty light. I don't wanna leave you anymore. Oh, darling, I wanna be like, pretty light. Okay. Hey, baby, baby. Tubig na. Wala ko. Sundin na. Oh, magsugol na. Bayad. Thinking na. Bayad. Ang bayad, aha. Hindi ko na mama. Si Directory na lang. Hindi daw kay kaso na lang. Yeah. Hindi ko siya biyahe. Hindi ko siya matulog. Bugay kayo no? Saan niyo ito? Saan pangalan? Nalagay. Kasulad ka makin nasa baba ka. Kasulad na yaman ang motor pikas. Nabot yung alas dos. Sa'yo kayo. Daw, sa likod. Ano? Ito sa likod. Kablo ko. Wala ka lang. Di pa sulod ang motor. Yaman. Wala dia. Oo, mang kumukuling ko. Kuan ma'am, sorry ko. Surikot lang. Pwede pa po bayaran sa semana ma'am. Kung na ka mag-down lang ka. Wala down. Lingko diri ba to?
Dayan, dayan. Kita Ito. Kita bird. Wala ko ay. May masa sa... Paghimasan sa gbininit. Puno na, ma'am. Agaw. Agaw, gud na ako. Oh, bless dito, uncle, ah. Dito ka mo bless, uncle. Oh, nakakabalo lagi ni bataan nga. Ipila-ila ko ninyo, good. Oh, lagi siya kabalo. Dayan, sir, dayan. Ala nagubang status. Mangyamasa ra ba bago mo sulod? Ha? Hindi tayo kay masaon ni Gulis Balay, di ka kay masaon ay nung mo. Na. Nanawagin in town si Nawag ko. Apiyang. No, si Gumang, Ano nanawag dagang si... kumin? Ano si Albert Na-stroke. lang, oh. Kagana kagi pamati ni. Bisit kayo, lami kikaol kabayo niya ka man. Bo, dili magudaw na makabugat kay tilugon man daw na nga. Dili makabughad na. Ang Basta tabaw man labi daw. na kuan. Labi na og kining buwang nga kabayo, buwang nga kabayo ah. Yeah. Kung sabi na sa kuan basta Nikaong ka. Unsa man ka nang nilataan dyan nga ba? di ko lagi di marinit wala Di marinate. may tato lagi Marinit latan. na yung dito. May tato lagi latan. Wala, diretso yun. Dito rin Mura ba? yung baboy pong Basta prito. yung ano lagi. Bubble gum. Manipa, pre. Balo soy. Ah, mabalot. Nila dili daw makabugot ng kabayo. Tabo mo daw makabugat. Ang makabugat yun daw kanan kahit kayo daw. Magani gan. Kanang Dili humok ba? di ko makabugat ang gabaw kay sa Bukidnon ko irigikan ko diri. Padong Bukidnon, happy po itong mga kabawan dito. Wala man. Wala may kay pagkaluto kay humo kayo. Brownies. Pero og kuan, Sibuta. ito kay wala mong maagi kuan. Ang kasing pangitit. Sa'yo lagi ka. Nagpuisa kulang ni kuan Pacific East. Ang guban na, kuko ng dila na ba? Kukoy, ang ibig barang anak ba, di anak na. Istorya. Hira-hira siya kuko. Kinahanglan gina ipapractice gina nimo og kadila ini kabili kaya ang ensayo siya ba? Bitaw lang Para mo. maanad ba? Karon, yata, di kuan ko, na may listo ko karon. Oh, Absent dark ako. it. Oh, what city life. Eh, di mo ko ba, yungit mo kong istorya. Kagma, kuan ko, duty. Bura ko nagbangko nga practice sa motor ba? Hindi lang gapon, at ka na absent. Oo, ganun Kaya yun. mo po. Basta kaya lang. Basta no? kay, Natakihon ka sa dalan. di man jud ko yun nga, kuan jud nga high blood, kato lang ba, nabiki lang ba? Di ba, naipandar ako sa motorik. Hmm. Dito ako pangambyan, di na kumutog clutch. Puto, yabag ni Bura naman tayo pagguhan yun ani eh. Lutong na. Ya, nagdagan. Imbis mo reduce. Mo ato ni sa kwan. Usaka na hinoon. Yate kung tabaw ani. Awa to karon nga taga-Davao, di lipay ka siya. Upat ka tuig nang naantos na yung tuhot. Ito, di mo piko-piko ba. Ano? Sakit kaya. Kuratan siya, bangon ko siya. Ano tayo sa call. Lo, anak ko siya. Di ba yun na yung ipahilot, ipa-unitan, kay sakit lagi daw, kay kasi tuo siya kalitog lagnot ba. Awa na lang, dito sa kanya ari mo, magawa na, dili na ni mo tambalan. Hinay, gusto niya siya, kuya. Unitan naman na, Ah, tinubunitan. Apit agad mo kako sa kuha. Dire po sa kilig, irog ko kay mo dool naman to. Ya meron pag Nindot naman kay kutis, busog kayo. Bata, gwapa ba di kayo do? wapa puti nya Guys, kung matay mo gakos naman ay pakialam. Di matay mam tabon-tabunan ka. Ang sure, ang malong dili na matabog, maaari na nis bulog dapit. Yung pagdaghan nyo kayo yung viewers ni mo, ma'am, na yung dito. mang kailangan doy-doy, mang. Sayo ko lang gusto ng doy-doy, mang. Buhay na sayaw. Ikap umpuan. Kini lagi ito sila silang unang sayaw. Ito niya, modern dance do, mga pag-o, modern. TikTok. Dance, mga Modern TikTok. kinaraan sayaw. Pag-uan. TikTok mo nila ha. Kung daw
Sir Michael ito, bawal TikTok. Daghan, hindi kayo nagamit TikTok. Ano ba, may usos tugtog. Pati dance contest ron, TikTok, ang gamit. Ayun na, John. Bali mo siya, ate. Wala ito, giputol? Ha? Wala ito, giputol? Bali lang to. Bomba. Need your help. Ready, right back. Let's go. Jump in. Vamos. You can lead the way. Lihok ma'am, so oo. Lalo, nalihok lagi. Kato na lagi. Sabay na po sa ma'am, sabay na po ma'am. Gusto ko ulang sa bakito, no? Ako may makikita sa mga boss. Ingon po nakatrauma ko. May gabi po ko makapantay. Kaya more to time na mo magkuhan. Kuha naman ako. Ang balay, wala may palong akong internet sa balay. Saan ka? Baki? Kakabaki. Dito na po. Kusog na din makadagan ng ano, kaon. Dito na to. Ikaw ka baki? Kusupit ko. Ikaw mo ka baki? Oh, kusupit ko. Gulo kay ko. Inagod nga taon kita kabayo kana na bang. Oh, Baki. kakitag kabayo, kabaw, baki pa kayo no. Mo? Ikaw kita unggoy. Basta di lang makahilo. Ilan na mahilo. Ilan man na. Di lang mahilo kay sunod di nakakaon. Ilan ko makaon kay. Hindi ka mukhaon. Di ko makaon kay sa gulam ko na bullfrog. Agi sa gula bulpag, init kayo. Dili tagko magud ang ilang bakit na ron. May butag na. Mahal pag kilo na. 100. 200 na. Kuan lang, dagko lang kay init lang kayo. Ngayon man po nang namaliga. Namay tag 20, ikaw gukod. Okay. 20 lang. Usog man kayo mga noon. Gukda na. Kaya man yung isulo. Sulo Usog kayo mga layas. nga kuhan? Bukit sa antay ang Matanda. Dita dito rin ay. wala man yung ilay. Kawang mundo. Si Auntie ta. Ikaw makaon na kay muambak. Muambak ta. Nangukan gid. Ano kung kahit yung kawanan mo? So dito sa unang atura sa kuan, sunod lang sa pasakat sa una. Kaon mo ko na sa una. Kaon mo ko halo. Kami king halo eh. No, baka may manok. Muro jud alam mo gami pas manok bas na. Kanya din bakit Sa ko lang pang gami kang prito ba. Kanang halo, dugo labi kanang halo, ibig, Oh, kanang ano kanang mo. unggoy. May exotic na pagkaon. Lamay niya tinuod. Sultik mo na, dili man na ka. Ang kawa mga itong limatok bird sa Facebook. Nga na yate. Ang kawa ng limatok Yate. boy. Kaon sila kalimato. No, ay, Facebook boy. Bahala na lang ka, matuka ka. Kaon sila kalimato, kaon sila gilaga, ano ko. Ay lagay no. Mga uhipan, gawa ni mga tamang. Kung anong limatok boy. Na giprito pa mga ilaga. Tapat pa murabag murabag tag burot kay tapat-tapat. Ilaga, makami na ilaga, labi na ilaga sa lubi. Hmm. Kao na siya. Katong ilagas, palingke. Ang ilaga sa palengke. Habi sa unsang ilaga pa sa pagkita namang ilaga, bahala mo diha. Ilaga jud na. Nga ilaga sa basakan, makami apyang. Diba? Labi na nakainom na. Ah, segulang maging chinilas. Ayaw kay di mga. Tuba na yun. Tingnan, inikalibang pagkaw mawa pa, mahilis pa eh. Dito jogo kita Buwag pagkira di sa tayo. mga video ba gumang tanaw sa lubat mo. Di humol di NTL. Patay. Ano ko asawa nga. Ang initan niya tubig ko, yung mula ito, humol ko to. Di ba lamig kayo na? Oo. Lamig kay humol eh. Tanganday gabon. Nagibutangan pa ito gabon ah. Lagi na gabon. Lagi gabon. Oo. Dayan, Biyabas mong kato. gabas o kalimunsito. Uy, gabon. Kinilaw. Ay, katong gabon nga. Tapos. Ay, kalang dili, gabon nga, kuan. Dahon, Nga dahon, dili. Dili. Wala may gabon nga. Kuan to, haplas nga gabon. Please, ma, please. Kalimunsito o kining kuan, biyabas. Muna ito kinilaw. Ang pilado, diya ko ning. Nakila. May lang, pambayad ko rin ito. Ano lang, ay pang Shopee. Pambayad ko rin ito ba? Ningil ka bakas kurente. Ningil ba ko sa kurente na ba? Bakit ka mo kurente eh, purto. Ah. Kaya nga eh. Bayan na yun. Bayan na mag-boarding house. Sa
Sayang kay no, ang mga sa kalibo lang unta. Ano ba doon? Di makain ng iskalibog, tighan ng kurente. Suga lang. Mga gadget lang, ang kaon no? Porto, kuan sa borders o butang ta sa borders sa kalibo. Aircon yung kusog. Suging aircon. Di gipapili na siya. Basta gadget lang. Kung Electrical. kini refrigerator no? Likpan gani, di Ipan o kansa. Kira na, magsig pag-andar. Pero pag aircon, maka-andar lang. Tagtulog ka oras. 5 ah. Yaya ba? Divided plus. Ay times 30. Wala naman, aircon. Kung imo yung imong tinambanon pag kini-kwinta gamay raman. Gamay sa kadlaw. Oh, Pero kaya ang problema kay times man. times Diha mo. dyan kahilak mo. Na mamot lang ko mga kuan 400 imong monthly. Aircon. Hindi sa kakuan. Basta bago pa pero dugay na wala na po nagkadako po na. Limot mo ko kasi gamit sa tingkamay. Gana ang mga aircon, kinay number. Kaya pa na number. Na! Di, gid mo undag, di mo iyop. Numberan na to. Timer. Ay driver ba? Dito. Okay na. Ang mga aircon na mo, wa gyud ang number. Wala gyud kabalok asa dati palungon. Kung na yun, Original? centralize mo na lang ha. Synchronize na mong aircon. Apil mga Davao. Apil silingan ang aircon na mo. Bugla sa inyo ha? Buk mo eh. Sabi na ulan na sa tugnaw Diya ko. sa sa dapit na. Ito barkatan. Berkatan mo namuyo di ay. Oh. Di ako piping. Di agad sa barkatan. Ano dapit? Dito sa inyong gatuan. Unahan na to iskulahan man. Sa barkatan. Pag liko ni mo ito pa street, nato'y kanto to nga purukan, santol, pawala ka. Kadung na kag tanawi, kadung ka og kini kuan, ni Dito man ta padung sa kuan pa nga sa ganito pa. kukulong mo dito. Ipit. Igpit. Kukulong mo dito. O Puro pro uno, ni ganun. ana man eto na pud mi sa igpit kana man nagilot dito. Okay. Nakalakaw. Kana pero ko ano mo, kinasuki na mo. Sugod, nanto na, naanak na mo. Pero kawalo naman siguro may nisaka diya. Kagana kung Di napalakaw tayo niyo. na di ay. To dili na pa kanto. Sira. Kato taga-ipit oh, ang sahon na gud to. Katong pro kuno ka bulong ka dito Bert. Mas muklo dito kay maggabon ko na mahapon diya. Gabon mo, makita mo, post mo siguro, gabon. Tanawa mag pagpaintre pag unang na diya. Mga buwang ng mga delivery diya. Ay puro kuno do ora ni sa highway. Sus kay puro nulibim na yung nasa highway. Ang puro kuno tos bukid. Bukid kayo. Lost to mo yun. Tumoy Oh. gyud. Ano ko last naman eh? Ano ko last to mo yun? Buwang yung kailan diya no. Katay kayo. Ngayon araw na bugnaw eh. Init ayo. Ang ada ko eh. Hindi ko yan dito. Ang tubig pati pa yung bugnaw ah. Ang nakalindot na dito kay daghan yung tubig ka dito. Na dito ang source sa puro kuno. Dagag tubig ko eh. Ang tubig. Kusog bigay ilang tubig dito katong. Ligo mga bisapa dito Bert. Pati tugnaw ah. Oh, ito di kayo. Katong giligoan ni Sarah, nakaligo po niya. Ano to? Sa Itong binuhat, kanang gibuhatan nila bato ba nga. Mura sa pulse nga. Ito yun, yun. Pero Kuan sa man pa. to, sa kuan man to nga kuan. Ang tagiya ato. Karon gi-renovate gani. Hid daw sa isda. Ano? Isda pa na ko. Isda. Kuan to sa kanang Sa bangko security ba? gani. Di sa security. Hmm. Hid. basta kay kanang kuan, kanang Nindot ito, bugnaw. lugar diya. Nindot di kanang lugar diya. Damit kay pali mamay gamay kayo ta ba yung Wala to payagan. kuyo diya. Siko na maliga man man, gagmay na daw sa danan lang. Ikon mo. Lisa. Oh, kanang kuan lang gud, kanang bisan mo na square meter lang gud. Basta lang na lang ko kay mahigdaan. Payag ba? Payak. Ang ganindot lang yun diya yun kay inaw. Dito gani mi atong kuan ay pine tree suruyanan. Bayad 50. Ito mo Dominguez. Murag mo oh. Kita mo Davao. Dominguez. Dito may napahinhanin kami dito. Pag mo na maghilo. Sus, ginoo. Yang ngilit kaya mo ang gianan niya. Di pa di pwede sugat ba? Matag ambuson tag unti ani patay mo gitaan no. Pati ni nahawas dalan o di balay-balay. Wala nang uling adlaw. Pati, binalan.
Budan, dili Di ka, simentado. di ka Ano kabulo. Kato naging bato-bato. Dagko kay batok. Mga binatong ko Dili pa gyud sa tolings. Sara. Sara makagi Mo- motor Kung pwede. kumatay na yung magsugat na kini. Mga itong wala ko Saan nasulod ya. makatras? Wala ko disulod kay kuan hining si tawag ni. Gibalay. Bato-batoon. Gimustin sa ani diri wa kita ani. Inggan maputong taga dito nga okay daw dito wala dito. Ay wala man. Maski itong pinakatapusan yung nakasada. Kay NPA maputong na siya sa una. Sa mga dito sa NPA sa una. Kos. Katong. Tayang. Katong kuan ba nang diya sa katapos abot mo tubig sa kasada. Tira. Oh, dito gusto lay. Okay na yun. Tulay. Hmm. Saka mo Sa to. saka, di wala namin. Igo namin ni Ana, wala namin saka. Kato yung tulay. Paubos tulay, di ba? Di pasaka yun. Ah. Paano yung dito sa katapusan nga Wala kasimentado? kami dito. Wala kami kampot. Dito, nagagiti. Ah, dito. Di namin tulay, di namin nangligo. Na dito ang kuan. Atong nagkauban na to, katong gatuan, puros to mga kuan. Mga NPA. Na- Kuan sila ba? Diya ang Bangko kuan. ba? Oh, Nagpanay ka na sila, kuting kaya kasi mga leader kaya kuan mo. kuan mo na ni Surrenderis mo na. Sa ilaha daw ang grupo, maay gila sila. Pagkas ang nisunod daw. Surrenderis naman na sila. Ito mo ni Tigo. Madagan niya kung naging tiyo eh. Uwi kayo to sa birthday. Ang sawang na good. Naman na si Umoy. Birthday man, mawar ko si Albert na ko. Barakata ang sawang na kay. Huwag yung Umoy. Kupos Si sila Albert nagimana ba, na kay. nagimul-himul na kininit. Video pa ako. Sao nila sa video, Amber ano eh. Ay, sa Papa Fredo na sa kuan, Santa Cruz. Ang balik des ya. Kumapit mo ang media ba, yung mga tumig barakatan. Hapit sa tayo Papa Fredo. Sabi si wala ko doon, bitso na lang ta. Wala na siya basta tingka si buntag hapon na. Diba dito man ito puyo upuan, kalinag. Wala na. Ano mo, mawawa nung siya dito. Diyan lang na. Alas, dyan sa kalinag. Milyonaryo na dito mo. Gago. Pinsan. Yung printed, milyonaryo na. Matag natin ni Ulo. Isa. Di man po na matanas sa YouTube. Isa. Ay, bulig? Ay, bulig? Ay, balik ko dyan. Ano man eh. Ato naman sa si kuan. Ato may kasal tikila, kita na ko. Ano mo, ano mo. Ang saan to, ni-graduate yung anak? Graduate ang pagdalit sa eskwela dito sa Eskwela pa din. ako. Lobby ato. Bro, si PE man nakatas na. Asa na ko, bungag pag dito. Okay, Taas pa yun. dili man makargay mo pa dito. Kung madili mo credit Oh, ba? dili mo credit. Mukuha juga dito og kuan gining Mabita na nga, ang nurse dire. eskwela Pag abot dito, caregiver ka na lang. Di mo ka nurse. Oh. Luay kayo. Saan din? Ay, ang standard man. Taas ka sila dito. Kasi standard. Nagkasama. So, ay lang ginakuha drip, license lang ginakuha. Kaya dito, gamay na lang ang kulang. Bungaga na lang. Mabita nga, pagkuhan na to dire. Paano doon sa? Ang taas kita nga engineer, pag abot dito, engineer na lang yung yawan. Ay, tagpo. Pero, ang saligan, Pinoy ra gyapon. Sa, yan? Members Marley. Barney? Marley Plant. Kailangan ko ng mga weight lagi. Nago kag sa dili ko sa udto hapon gabi. Ayo dito sa. Ayun na rin. Nagka ka nagbasa. Bilis balay, masa hakbat ko na skin. Ang dami na. Kung nagkabasa man ka. Kanding nga na palingkurong kita na. Ano dugay pa. Oh, bisan dili ka hago. Bisan pag nag-email ra ka, napaguli sa balay hapon gabi masa ko ay. Ang hinaw hakbat ligo ana dito. Nakabot panahon na lang di ka mundang. Meninggal na. Ano malingkod-lingkod na lang, yahay na kayo. Ako na trabaho. Pero masulpad ya ko na ito na sa mga anak pa. Umahe mo, di ko paboton. Anak lang ha. Ano na nihita buhat ng taga Japan, naog sa ligos eh. Kada gabi iligo. Basta. Pero dugay na ipig 60. At least dugay pa no? Ay, ma'am, di pa Pero wheelchair.
Balik ko McDonald. Lumag mo. Diluto ko. Palit dito. Kwarta be. Ano? Amo kwarta dito sa ron. Wala ay gibayad sa. Hinam na ko sa kong post ba? Yun nga mo. Gibayad na yung mahal kayo. 160 po tanda sugar. Hinam na ko sa kong Kalit post ko ba? magkada sika. Kasi dahil mo. Palite ko McDo. Ano ko ka? Diabetic na. Palite ko McDonald's. Sige ra naghilot. Payat na ko na. Dapat. Higigilot. Itambok gani na. Ano tambok mo? Ulo yak di ba? Yak kayo. McDo man ako. Undang tanan bawal. Kada hapon ni maligo sa una ba? McDonald's. Di na ko kabot sentral. Baklay. Hey. Kada hapon ligo, tinahalang pa pagkaabot mo 50. Swerte ra. Kung bulap, mayo. Sego tani. Katong gwardiya din nato diya sa una ba nga si Kabisas? Kabisas. Ano naman? Oh, nag-abroad day no? Abroad na? Isa dahil Ang iyang asawa pa rin pinagyapon na mo. Kabisas ka itong babae? Laki. namatay ba yun? Ay, si Davidin mo. Ay, patay na bidi. Ano naman? Ang nagsulti po sa kuha, security po kay nakasakay pilik ka ba na chip, ano kung yung chip mo sa kuha na. Kalimot ka sa ka-chip na. Kalimot ang chip ko, taon ba, kagulo ka, nakiguang na tabra. Hindi na lang kita mo kuhan ba. Sa kauban mo ito sa una. Si Kuhan ba na kaya naman ka Davidin mo. O ka na, Davidin, kina kay amigo dyan ni Davidin. Kaya maayo man gitong tao, magawa sa gitong security, kaya para lang gitong sigarilyo. Kung di mo mangundang anak, paundangon dyan mo madugay, undang yan. Wala ka ginhawa daw. Si Kabisas. Wira lang sa mga manigarilyo ha. Right no? Oh. Si Kabisas to ko ano ito ano kining kon? Maayo. Kining Australia. Yung high ko kasi. Ay. Eskila mo daw siya kon. Nagtisda siya ba? Butcher mo sa ata siya. Kaya ang butcher mo na bukat. Kaya ang pinakagamay ko sa butcher na sweldo, Philippine money ha, nahabilin 80 lang. Urot na na, tanan, minus sa balay, minus sa kaon. 80. Pero sobra gatos na. Mo gani. Kaya kay pabayron lang ka sa balay, ana, 120 lang ko ni. 120 na dito. 120, 130. May ka ni abroad Bert. Wala mo koy kuan talent. Pero kinahanglan po na kwarta. Kaysa butcher, grabe ko nartahay. Ay, Kuan. Dapat kabaw ka mo kuan mo datong. wala kay kwarta dyan. Dugay na 1 year ka una mo kalakaw. Ay na lang.